Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Usa sa napulog duha ka tinun-an ang ginganlag Judas Iscariote miadto sa kadagkuan sa mga pari ug miingon, unsa may inyong ihatag kanako kung itugyan ko kaninyo si Jesus. Miihap sila og katluan kasalapi nga sinsilyo o gihatag kaniya. Sukad niadtong adlaw si Judas nangitag maayong higayon sa pagbudhi kang Hesus. Sa unang adlaw sa pangilin sa pan haway patubo, ang mga tinun-an miadto kang Hesus og nangutana kaniya, asa manimo ipahikay kanamo ang panihapon sa pangilin sa pagsaylo. Si Jesus miingon kanila, adtuan ninyo ang usa ka tawo didto sa syudad ug ingna siya. Ang magtutudlo nag-ingon, miabot na ang akong oras, ang akong mga tinun-an ug ako magsaulog sa pangilin sa pagsaylo didto sa imong balay. O gibuhat sa mga tinun-an ang giingon ni Jesus kanila o gihikay nila ang panihapon. Sa pagkagabi si Jesus ug ang napulog duha ka tinun-an mitambong sa kan-anan ug samtang nangaon sila miingon si Jesus, sultihan ko kamo, usa kaninyo magbudhi kanako. Nangaguol pag-ayo ang mga tinun-an ug ang tagsa-tagsa kanila nangutana kaniya, Ginoo, ako ba ang gipasabot mo? Si Jesus mitubag, ang nagtuslob sa pan uban kanako niining panaksan mao'y magbudhi kanako. Ang anak sa tao mamatay sumala sa giingon sa kasulatan, apan alaot siya nga magbudhi sa anak sa tao. Maayo palang untag wala siya matao. Si Judas ang mabudhion miingon, magtutudlo, ako ba ang gipasabot mo? Si Jesus mitubag, giingon mo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang atong gibalik-balik rog basa nining sud sa Semana Santa mao ang okasyon diin si Jesus gitugyan aron patyon. Ang kabuutan ni Jesus gisuklian og pagbudhi sa iyang giila nga iyang usa sa mga 12 ka apostoles nga mao si Judas. Ug tungod nining maong pagbudhi si Jesus namatay. Sa inyong tan-aw, makatarungano ni o dili? Way tingog. Usa kini ka makatarunganon atubangan sa Ginoo. Ngano man kay ang tinuod nga kaluwasan mahitabo kung mubuntog na ang Ginoo sa sala. Nya kining sala mao gid ni usa na sa sala kanang pagbudhi, traidor. Muna ang yawa gitawag na siya og Prince of Lies, prinsipe sa bakak, traidor, bakakon. Niya gitawag sa na siya og Prince of Deception, ilad-ilad. Pero si Jesus dili mailad, kay nahibaw man siya sa hunahuna og sa kasing-kasing sa tao. Muna nga niingon siya dire sa iyang gisulti pagkatapusang panihapon, usa ka ninyo magbudhi kanako. Pero kahibaw na sad siya nga kung budhian siya, di ra gid siya mosukol
Iya ra yung paundayunan ang maong buhat hangtod siya mamatay. Munang niingon siya, mamatay mangyod ang anak sa tao, pero alaot ang magbudhi, may pagwa na lang siya matao. Unsa may meaning ani? Kaybaw mo? Wa mo kaybaw. Ako wa sa ko kaybaw. Kisa may gahimo sa tao, di ba? Ang Ginoo, yun, may palang sagwa siya matao. No, kisa may gahimo sa niya. Ang Ginoo, yang anong gihimo masta sa Ginoo nga siya mabudhion. Mao man ay atong mga rason. Pero sa tinud-anay di ay ang Ginoo naghatag nato kinabuhi nga Dios nun. Paghimo niya nato Dios nun gyud nga kinabuhi. Yang anong naingon man siya, may pagwa na lang siya matao. Nga naman, kay kining kinabuhi nga gihatag sa Ginoo nato mga igsoon isip gasa atong responsibilidad kung maluwas ba ni o dili. Matod pa ni San Agustin man tingali to, ang Ginoo nga mihimo kanato saway pagpananghid nato dili muluwas nato saway pag-uyon nato. In English, sa una pag in English, the God who created us without us will not save us without us. Samot na yung wala natakamot. Mao na, pasabot, gitagaan ka og nindot nga kinabuhi. Imo mang giusik-usikan, may palang untagwa na lang katagai. Pareha na bang usa ka estudyante magsigig ampos Ginoo in taon makapasar unta ko board exam aron mamaistra na gyud ko, mamaistra na gyud ta ko Lord na humandayon nahimo dayon siyang maistra, pasar, top notch, sir pa. Sus, pag-abot ros classroom galuos na malag pangasaba sa mga estudyante, dali makaing masuko niya. Sa to'y mahitabo kung masuko, mapapas o masuwat sa libro. Papas. Sus, may pagwa mamaistra. Kay karon hinong na maistra na maimpirno na noon. Nasa uban ginuin taon hapit nagyukumula pa sa kalendaryo, makakita naunta kog bana Lord, maminyo naunta ko pagka 33 edad minyo gyud. Pagka minyo na galuos na lagpangaways bana kay ang bana sa 40 man sang bisyusuha, magsige na magyong Ginoo may pagmamatay na lang ko ana. Ang Ginoo may pagwa na lang sa taka maminyo. Pagkadakong gasa nga na kay asawa na aw na kay bana na mangidaghang mga madre diha ug ang pari wa gid taon nakatilaw nya ikaw perti nimong tilaw nya karon magmahay-mahay ka, imo na nung gihimong makasasala ang imong kaugalingon. May pagwa na lang unta ka maminyo nga naman di man day ka kamaong muhandol sa maong gasa. Pareha sa ng uban manghangi os Ginoo, kita din itanan bisan ako samutan ni dinhi nga sakristan. Gusto kita nga dili ta batignaw, di ba? Ganahan tayo kanang dili ta batignaw. Guwapo, guwapa, ana. Wagi di na to malipay magwapo tag magwapa. Pero magwapo ka unya makulboy lang sad ka kay puti nang daghana sa imong ipangtukhang. Gigamit na nimo ang imong lawas aron pag pangwarta. Nya gwapa kay ka mahimo na lang sa kang prostitute or puli-pulihan na lang sa kagkabit anang naang mga dato nga mga kanaganing katawhan nato dinis nasod kay pilion man ang gwapa kayo, himuon man ang kabit. Nabit ako'y gibunyagan nga bata, sus pagsud yun sa kanini ang inahan og sa bata purtig yung gwapaha. Batanon mga 19 ang edad, kaana ko hala kagwapa ni, ganahan ko kay kumubunyag kay gwapa man. O panagsar ko ya close contact yan na dol kista na no. Tagba ingon din ko asa imong bana. Ano siya? Nako, asa man imong bana inday. Totoo ra ni sod. Pag sod kaila ko. Kaila ko ba? Ning ngari man, ning duol ba? Ning duol. Nako, unsa may imong role mangugos kasi siya ako'y amahan ani
Nako, mao ni ang papa, dahil ingon dahil babay. Anak ko snaong ba? Arang-arang pa man kong duty, atong naong nako. Ngano man eh, pero kahibaw ko nga itong tauhan na porting datua. Porting datua. Usa sa atong mga nailhan na kaayo. Yan ingon dahil ko, kinasal mo, lingo ang babae. Nako, kinasal mo, ingon dahil itong laki. Kay medyo astig man, kay kuanggod, anang VIP ba? And cannot be father. Nako, maimperno mo. O inyo ning padayonon, maimperno mo. Sige na lang siya duko. Ako kaniwa na dyan ko istipin na ni Ron. Pero ako dyan gipadayon, yung bunyag, permigo na yung isalikway ba ninyo ang sala, isalikway ba ninyo si Satanas. Ako yung sige hagbira. Na paghuman ato, na dyan ko maimbitar. Mamot ng anak pa baka to sila utro. The point is, mag-unsa man og nindot kay kagasa porti nimong gwapaha, niya imong gamiton aron mahimo kang kabit ni ining mga dato ng mga katawhan nga gustong mo pahimos. Ana. Mo na ingos Kristo may pagwa na lang sa kamataw. Kay kani manggong pagpakasala nga igsoon, mo ni ang atong pagtraidor sa Ginoo. Murabag ang hinatag sa Ginoo nga grasya gigamit nato sa yawanon nga mga buhat kontra nas Ginoo. Mo na si Judas pinangga sa Ginoo, gihigugmas Ginoo. Muna ang katapusan na hugot ni Kristo nga para unta si Judas dili mudayon sa pagbudhi, giingnan Dios Ginoo, ang alaot ang magbudhi nako, may pagwa na lang siya mataw. Haron lang gyud ba si Judas ba? Mura bitag unsa na sa Tagalog mahimasmasan, makamataw, hala tinuod no ana. Gilahos gyung Judas Gilahos gyud. Kamo, naba mo risa? Nagbudhi mo sa Ginoo. Nya, mulahos mo, dili. Ako, di sa kumulahos ning kamot, Mo na nga, inaot pa unta. Kung sa may unang buhaton, pamalit lang mog slat. Mo ginay first. Dinis atong parokya. Kay kada nato palit og slat, gigamit nato ang gasas Ginoo, a portion, a little portion, gigamit nato para sa kaayuhan sa simbahan. Kana, first na siya nga act of goodness tungod sa gasas Ginoo. Mupakpak ang Ginoo na. Mo nang doon na natay halin sa atong East BF DAG as of yesterday, niabot nag 12,937 slots ang atong halin. Pakpak. Ang sa ato sang GPHJ para ni sa atong fiesta o karon ining atong Holy Week celebrations, ang atong halin as of yesterday niabot na og 10,758 ka slots. So, pakpak. Si araw din ni mahurot pizza 29 pa man ni nato kutob ibaligya. Kining maong pagpaambit sa atong mga kaigsuonan o kita dinhi mga online o mga territorial parishioners, mauni ang mga buhat nga maayo. Dili nato gamiton ang mga gasas Ginoo sa ato lang kaugalingon kay mabiktima ta sa yawa. Busa iampo nato padayon ug ato sang buhaton ang pagkamanggihatagon, ang pagkamatinud-anon sa atong pagsunod sa Ginoo.